Kining pagka inahan ni Maria sa Ginoo maoy hinungdan nga naluwas ta. Kung wa pa siya mahimong inahan sa Ginoo nga mao si Jesus, wa unta tay kaluwasan hangtod karon. Sa Birhen sa Guadalupe, ang hitsura ana niya, kakita na ba mo sa tilma? Tilma kanang tilma, kanang mura bag istampa ba? Oh, di na lang nako ipakita ninyo ha, wa man ta kabutang dahil diri kuan. Nagbugkos na siya dinhi og kaning kuan, kanang nahigot ang iyang hawak ba. Ang timaan ana nga siya mabdos, mao na iyang gisulob pag bisita niya ni Isabel, kay mabdos naman siya ato, ilam ng baksan dinhi kay para dili kayo maug-og ang tiyan ana, tagak tagak niyang bata niya. Mao nang nagmabdos ni siya kay adtong panahon na didto sa tipi didto sa Mexico ug sa kalibutan, kusog kaayo ang Holocaust sa mga bata, kana bang i-offer ngadto sa ilang Diyos-Diyos ang mga bata, isugbas kayo kay ihalad sa Diyos-Diyos. Gipakita sa mahal nga Birhen nga ang kinabuhi importante kaayo, dili pwedeng abusaran ang kinabuhi. Karon murag basig magpakita na sang Birhen o di na lang magpakita. Ang mensahe na sad niya, dili na sad Holocaust karon ang nikusog, kini na sang abortion, kining artificial contraceptives, kining atong pagkontra sa kabubuton sa Ginoo. Mo na nahimo si Maria nga tuburan sa kaluwasan kay nahigugma man sab siya sa kinabuhi. Life ang iyang gihigugma. Sa unang pagbasa, gihisgutan diri nga dunay moabot nga bag-ong kanini ang kahayag nga ang Ginoo mutungha dinhi sa kalibutan og maghatag og hinabang sa tanang katawhan. Matud pa ni Propeta Zacarias, niadtong panahona daghan unya ang mga nasod nga mudangop sa Ginoo og sila mahimong iyang katawhan. Kinsa man ning Ginoo? Ang Ginoo sa kinabuhi. Pag-abot na ni Kristo, mi declare siya, "I am the way, the truth and life." Lingi ay mong tupad ing na nagmahal kas kinabuhi. Oh. Kasagaran nato, ang ato ra yung mahalon ang atong kinabuhi. Bahala nag mga matay mo diha, basta ako buhi lang. Life is one. Ni share lang ta sa one life of God, the living God. Mo nang di gyud pwede kining gubat, kining mga bisyo nga maghatag og mga kadautan sa maaning drogas, kining atong gipanghimo karon nga makadaot sa atong kalibutan, na apil gani in town ang atong mga pabuto karon na dinhi butos Lapu-Lapu no. Sa ato itong niaging adlaw, gahapon ba to, o naay upat ka buok patay unya, daghan ang na ospital kay ang factory sa aning maligya aning pabuto ni buto. Mao na nga tungod bang guna sa atong pagsigig mahal sa atong kinabuhi, muhimo na lang ta aning mga makadaot sa kinabuhi. Kanisang mga chemicals nga atong gipanggamit sa atong mga pagkaon, aron lang gyud ta dunay dakong income, mugamit kitag chemicals. Ang resulta, portin daghanang nangasakit karon. Ako, bisag asa ko moadto, naagi magpa-blessing nako, "Father, blessingin ko kay na ako'y cancer, Father, nagdialysis ko." Ako sa ngunahuna nako, "Hinaot untang di na ka mag-antos, hinaot untang di na ka mag-antos." Duhay meaning ana, papahuwayo na ka or maayo ka. Nga unsa ni kaayo nimo? Ika kaon kag ayo na kas cancer. Nya mukaon man ka, ikaon nimo na naman sa to'y mga cancer cells ang imong gikaon. Di mo balik ra sang cancer. Di ba? Sige kag tambal ang cancer o ang imong gikaon, ang atong gihanggap, daghan kay cancer hasta ganinang naong sa imong tupad mura nagi cancer. Ano bang ma-problematic na kaiba? Ngano man, usa ra gyud problema, dili na taliwat ni Maria, di na taliwat sa mahal nga Birhen nga magsige gyud sunod sa kabubut-on sa Ginoo. Ang iyang gihigugma mao ang kabubut-on sa Ginoo. Sa atong salmo, niingon ta, "Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat." Nganong taas man kay ang dungog ni Maria, gitawag man siya blessed among women and men, of course, no? Tungod kay suod kay siya sa Ginoo. Ang Ginoo ba mao ginaghari sa iyang kasing-kasing. Ilingi ay mong tupad, inakinsa ro'y naghari diya sa imong kasing-kasing? Labi na rong Disyembre, ang bonus, ang mga Christmas gifts o ang Ginoo? Woy, kasagaran nato magyaw-yaw basta way ipanghatag ang kompanya, magyaw-yaw ang mga workers, way ihatag ang pari nya dako kay kolekta sa pag Misa de Gallo. Unya kaning wa gi ihatag, magyaw-yaw ang sakristan. Ayaw eh, pasagdae taon ming mga pari nga mutigom sa among gihaguan. Di gyapon sakto, kasing-kasing harian gyud Ginoo. Mo na si Maria giharian sa Ginoo. Unsa may buhaton sa Ginoo nato? Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, Letter to the Ephesians, niingon diri si San Pablo, "Nagpasalamat ko, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit ug sa pagpakighiusa nato kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan." Kining atong Ginoo, kun atong sundon, mao ni ang mohimo natong way sala ug balaan sa iyang atubangan. Gahom nas Ginoo, iya nang ihatag sa mga taong makigsuod niya. Mo na si Maria balaan sa tanang balaan nga tao, bulahan sa tanang mga tao. Kay suod man kay sa Ginoo. Nya kinsa man sa iyang gipakitaan ang mga tao sad nga yano? Kay kini man mga tao nga mga medyo sophisticated nag-utok, kay daghan na kay nakatunan, maglisod na nig tuo. Pagpakita sa mahal nga Birhen ngadto ni Juan Diego, si Juan Diego magsimbahan ngadto sa parokya nga gidala atong Bishop Zumárraga, ang Spaniard nga bishop nga mao'y nagda dito sa simbahan sa Mexico adtong mga tuig 1530, atong 1531. Yano kaayo nga Indian niya. Ang pagpakita sa mahal nga Birhen pitsa 9, padong siya simbahan, inaingna ang obispo nga patukuran din kapilya. Pag abot niya dito, iya ding inan, "Bishop, na babae dito, niingon nga patukuran ko og kapilya nang naang Tepeyac Hill." Ingong obispo, "Balika ditong babae kay wa kumtuo na imong gisulti na unsa may iyang prueba." Mo to paglakaw niya ngadto pitsa 9, ingon din siya nga di man motuo ang obispo. Eh, siya ugma simba na sad, ingna na sa didto, ingna, "Ako'y gasugo nimo." Pagka pitsa 10 Disyembre, ngadto na sa Juan Diego, ingon, "Bishop, ningon lagi ang babae nga pabutangan dito kuan sa kinsa man ang bayhana." Siya, "Wa ko kaila, basta mutunga ra man na siya dito atong hill." Siya, "Kana bang naong nimo, inosente kay kastanan, no? Basig gigutom ka, layo ra makaglakaw, kay layo ba kay iyang lakaw. Basig nakakita na lang hinuon kag mga guni-guni diha kay kabunga nas kagutom nimo. Hala, balika dito." Ingnan ng babae nga, "Unsa may imong ikaprueba nga makatuo ang obispo kana gyung kuan ha, kanang gikan gyud sa Ginoo o Ginoo na siya?" Kay kapilya may patukod. Pag uli na sa Juan Diego pagka sa Jess, kita na sa niyang Ginoo, eh, si mahal nga Birhen, yung Birhen, yung nangita ang obispo kaning mahal nga inahan aw rayna, wa to siya mayong inahan. Kuan siya, nangita siya. divine sign. Ingon dayon ang Birhen, "Sige, ugma pitsa 11 balik dinhi kay ako nang tagaan og sign. Ako'y muhatag nimo og sign para motuo ang obispo." Sus, pagkapit sa 11 kay gihilantan magmaayo ang iyang uyuan, si Bernardino, Juan Bernardino. Iya man giatiman dito tibok adlaw. Wa kasimba si Juan Diego, wa sad siya kaagi dito pitsa 11. Pagkapit sa 12 ni grabe mang sakit, mura na magkamatyonon. Ingon ang iyang uyuan, "Pangita dito pare kay mo kumpisal ko nya magpahilog sa ko." Otob dagan-dagan si Juan Diego pangitag pare. Siya, "Di ko moagi dito adtong may Tepeyac kay kanag out diri man siya sa Pica side ba magagian siya Aricos Pica side sa bukid kay tu atong babae dito langan-langan no na sa kuan, mamatay ni akong uyuan." Diri siya agis pikas. Sus, dito magyapong babae ni sugat man niya siya, "Nganong dinhi man kaniagi?" Siya, "Di ko gustong imo kong hasulon kay ang akong kuan, akong uyuan himatyon." Ingon dayon ang mahal nga Birhen, "Hay Diego, Juan Diego, wa gid ka motuo nga ako ang imong inahan? Ni aman ko nga imong inahan ug dili gid nako pasagdan ang katawhan kay ako ang imong inahan. Ay kabalaka to imong uyuan, ako'y mahibaw ato. Ang imo rong buhaton, saka dihas bukid, pamupo didto og mga rosas, ibutangan ng imong tilma, nya balik dinhi kay ako nang i-arrange." Adtong panahon na winter, wala gyud buwak nga moturok og bukid kay mapuno man na sa snow. Pagsaka ni Juan Diego, purting rosas didto, dagko kay rosas, kanang gitawag og rosas Castellanas nga didto ra na sa Spain makit-an, wa gid na sa Mexico, pero mao iyang nakit-an to. Pamupo niya mga buwak, butang niya des iyang kuan, dali-dali siya dulhog, i-arrange sa didto sa mahal nga Birhen. Siya, "Sige, dadaanan nas obispo." Abot nga to sa obispo, pag ingon niya di Arabi siya pay gihatag sa babae. Pagbuhi niya, nangahog ang buwak. Hibong mas Juan Diego, niluhod man ang obispo siyang atubangan. Sa nganong niluhod naman ang obispo sa kong atubangan? Ni marka di ay diri ang naong sa Birhen, ang Birhen nga nailhan sa obispo. Imarka diri kay nagdadama sa tug birhen kana mga misyonero sa una, magdama ginagbirhen. Sus, ang iyang mang birhen nga gidadamo may nilakra diri ana, mao tong niluhod ang obispo og ang mahal nga Birhen Maria gi-honor siya as Birhen sa Guadalupe. Mao nang gidad-an din nila didto og kuan. Ang pagka uli din ni Juan Diego pagkapit sa 13, ang iyang uyuan naayo na. Siya, "Nganong naayo naman ka mo kamadari kamatay?" Siya, "Diri man to'y babae nga ni ari nako. Niingon siya nga ako kang ayuhon ha." Unya ingna unya ang obispo nga giayo tika nga way tambal-tambal. Oh, first miraculous healing. Pagkapit sa 13, pagkapit sa 16, gida ang katong tilma, giprosesyon ngadto sa Tepeyac o gihimuan nilag temporaryo nga kapilya didto nga naghimo dayog ritual ang mga Indians, kanang ilang pana nga ilang ipatugbaw ngadto kaning bukid. Sus, diha man say gustong mutambo nga batanon, nagdali-dalig dagan didto bitaw mutugpas iyang liog ang usas mga wa mas sila magtuong na itawo didto. Pag ana sa pana didto, ditugpa niya dire, nakit-an siya 40 taong luoya. Ila na lang sang giyayungan, murag baboy nga hapit na matay, gibutang nila atubangan sa tilma o ilang giingnan, "Mahal nga Birhen, kung tinuod gining ikaw, ayuha in tao ning inosente nga na aksidente lang sang naigo sa pana." Ug ilang giibot ang uhas na ayo diha-diha. Muna kamo pagdebosyon mo sa Birhis Guadalupe, pero ang gustos mahal nga Birhen, ingon siya, "Tumana ang akong gisugo." Sama dito sa kasal sa Kana, nag-ingon ang Birhen, "Sunda ninyo ang tanang isulti sa akong anak ug mamaayo kamo. Sunda ninyo ang tanang pulong sa Dios ug mainyo ang kaluwasan." Kining ato karong kahimtang nga porting lisura. Sundo nato ang pulong sa Dios. Usa sa mga pulong sa Dios nga importante kaayo, "Atimana ang akong mga karnero." Atimana ang mga katawhan nga nagdunay panginahanglan. Mao na dinis ato maligya tag slots para pag-atiman sa atong mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod. Labi na ning atong sitio para gini iatiman sa mga tao nga gubaon kay balay. Thanks be to God, gahapon nahalina na sad ta. Ang ato narong halin iabot nag 58,827 slots sa sitio, unya 5,173 na lang ang nahibilin. Ah, di ba? Pakpakan na to. Ang ato sang SBF DAG para gyapon is panginahanglan sa simbahan mahuman atong kumbinto, nakahali na tag 2,636, napay 57,364 nga available slot sa SBF DAG, ₱500 per slot. Ato na sang pakpakan ang namalit ni. Padayon ta nining atong pag-alagaray. Ang importante sa atong paglihok sama sa mahal nga Birhen, guided ta sa pulong sa Ginoo. Unya ang pulong sa Ginoo mo tukmod nato sa pagpangalagad hangtod ta mga matay. Si Juan Diego, nahimo sa niron siyang santo, Saint Juan Diego. Nahimo ni siyang caretaker sa kamang shrine sa Birhen ug daghang nga convert kay nahimo sad siyang maayong mo istorya sa kinabuhi sa Birhen o gisuportahan sa iyang kinabuhi nga haom kaayo sa kinabuhi nga gustong papuy-an sa mahal nga Birhen Maria ug sa atong Ginoo. Yano, simple, apan balaan nga kinabuhi. Sige, lingya imong tupad. Ing na masantos ka ta ani. Masantos ka ta. Ah, depende na na nato. Sige, manindog ta.